Guys, nahuman na lang kog lungag. So, pwede na siguro ni, dry na siguro siya. Tanggalan na nato siya. So, karon start na ta guys. Mag-play kog video, then mag-react ako sa atong pag-react ani karon. Hi mga langga. So, langga akong itawag sa inyo ha guys. So, mao na din akong itawag sa inyo ha. Tukad karon. So, langga. So mga langga, salamat din kayo sa inyong pag-subscribe, sa pag-support, sa inyo ha, sa akong mga leaders, sa akong mga coaches. Thank you kayo sir. Ako sila, di ba na ako ibanggit sa karon. Basta, thank you kayo guys sa akong mga friends nga nag-subscribe na, sa akong mga pamangkin, mga igsuon. Thank you kayo guys. So, karon unta sa mga baguhan, mag-subscribe sa akong YouTube channel guys. Unta suportahan po ninyo guys, please. Maulan jud akong ginahangyo sa inyong mga friends sa Facebook nga unta maka-subscribe po sila. So karong adlaw guys, na ako'y naisip na topic. So dili sa ta magsisgot ang uban sa inyo ha, dili jud kayo open about insurance. So karon sa akong vlog mag-open po kung mga videos nga dili related sa insurance. So karon guys, ang akong himuon is mag-reaction video ta guys. Na ako'y mga gipang downloads nga mga video, nga mga katawanan na video guys. Usa kay ako mga reaction ani nga video. So ako hilig po kog mga funny video sa Facebook. So mao na siya kung hilig ko ginatan-aw. So akong himuon karon guys, before ta mag-start mag-tanaw og funny videos, mag-ano sa ako, magbutang sa ako og tawag ani mag-apply sa ako. Kari guys. Himalaya na na-apply sa tong nawong, di ba? Para after sa pag humasa tong video, napod tay result nga na-apply na to. Napoy purpose sa tong pagtanaw video. So start na ta. Kari guys. Later. Insurance mo na marami ko. Tapos tuloy kayo na mo enjoy mga tapat mo. Magana parang walk sa bisan. Basta lindot siya sa nawong guys. Ganahan ko magamit ani before, lalo na pag before matulog ko. Say gina-overnight ako na siya ulit. So ako tayo din ako at dun sa wala na dito. Pagka may alam mo na karon dito sa wala. So last na lang ni Himalaya. Cucumber iyahang kuan. So live lang natin siya mga 30 minutes guys siguro ana. Pero karon after sa video pakita pa na ko sa inyo kung paano tanggalon sa inyong kamot. So nindot siya kayo guys. Gamit kayo sa pamina mo gina inat imong nawong, gina-inat. So ma-massage jud imong nawong guys. So karon mag-start na ta og reaction video guys. So nako gipang prepare na video. So karon start na ta guys. Mag-play kog video then mag-react ako sa atong pag-react ani karon. Mga funny videos ni siya. Actually nakita na mo gud ako ni guys, ug dili na kay ko makatawa. So naay part nga wala ko nakakita pa kay. Pwede man siguro sila mag ano. So tanga no. Dapat pwede man siguro nga mag-isa-isa na lang sila glakaw. Hindi na lang magbaba. So sila tanan nahulog. Pero isa ga tanan sa ginagian. Oh. Oo, tanga. Sige, tanga pa. Sige. Tanga. Lala, ulit ka siya. Lala. Ala! Sayang sa cake, gosh. No. Sino ito giyato sa lalaki? Alo. Ay, dili dai. An. Ang pusa. Ala.
delikado ba nga na guys no, dapat be careful lang pud ako na tayo mga prank good nga ginahimo. So dapat pilion lang pud nato sa mga prank na dili ta makasakit. So dapat careful pud ta sa itong mga ginahimo. Gusto tayo mag-prank. Ako gusto na ako mag-prank next time. Mahimo na ako ng prank next time. At least makabalo pud ko kung paano mag-prank mga prank, di ba? So mangita pa kog tao kung minsan akong i-prank. Soon maghimo ko ana. So continue. Hindi pa kaunon. Ano lang? Nangat na, sige. Alo. Lubog lagi kang tubig, nagdala sa galigo. So, mao lang to mga langga, no? So, karon mura sa to akong i-share sa inyo ha. So, magdili pa dry eh. Di pa siya dry. Mga taon-taon pa dyan siya guys. So, unya, i-kuhan ako, i-open ako. Itanggalon ako ang mask. So, dili lang sa ta guys. Balik na taon niya. Ay langga, mga langga. So, naano ta diri karon sa ako ang guys. Nahuman na lang kong lungag. So, pwede na siguro ni. Dry na ni siguro siya. Tanggalon na nato siya. Hindi ako tayo dito. So, hindi ako tulad. Nice. Isang kaya lang. Nangis mo. Ano kaya? Bakit kung dapat doon kung na din din pa dan bakit dito kumain kaya mo balik ka dan din din lang ako para lang dito kay lako pag po yak dalan sinta hindi dan dan tayo ano ba dito Sorry, berasal dari sense dari kita, jadi ada yang aku dengan. Pokoknya yang aku nama sekali. Sudah, karena kalau mulai buat malam, yang saya warna nanti, ada. Ini sampai ada aku. Ini pun kita bisa lihat di dalam manusia. Kaya saya pun ada beberapa nama seperti Mawen or Marson, dia yang balik aso. Kung mga gusto tayong sabi, comment lang din. Kung lang kung hindi ba masuk ako na-comment sa video. Kaya like mo and this tayo. Ay langga, mga langga. So naano ta diri karon sa ako ang kuan. So human akong lungag guys, human na lang kog lungag. So matay